si Bianca Asuncion ug sa akong tapad mao si Rino Asuncion, isa ka employee sa usa ka kumpanya, ug ako siyang interviewon sa iyang mga opinyon bahin sa mga niaging presidente ug sa atong presidente karon. Sir Reynon, natagbaw ka ba sa mga gihimo ni President Arroyo ug nganuman? Dili siya ang pinakamaayong presidente nato sa pagkakaroon, pero dili po siya ang pinakabati nga nahimong presidente sa Pilipinas. Maura na akong masulti partihana. Mas hayahay ba imong kahimtang karon kaysa panahon ni Joseph Estrada, Fidel Ramos, Cory Aquino ug Ferdinand Marcos? Para sa kong gisulti ganiha, ang akong kinabuhi karon dili ni mao ang pinakabati nga parte sa akong kinabuhi nga gipuyo diri sa Pilipinas. Ano man? Kay naay panahon sa una nga pertig yung lisura sa kwarta. Ang ako lang masulti, depende ra gyud sa paningkamot sa tao. Makinsa man ang presidente, kung ikaw walay paningkamot, wag gyud kay kaunon. So para nimo, kinsa may labing maayong presidente nilang Arroyo, Erap, Ramos, Cory ug Marcos ug nganuman? Sa ako ang opinyon, ang ato ang pinakamaayo nga presidente sa Pilipinas karon og sa mga ning labay si Presidente Marcos. Pero ang pinakabati po na itong presidente mao gyapon tawhana si Marcos lang gyapon. Kay diha ta naka-eksperyensya sa pinakanindot nga panginabuhi, pero sa parehong presidentiha diha po ta naka-experience o pinakadisod nga panginabuhi. Nora. Okay. Salamat ug alang sa COM26 kini si Bianca Asuncion. Kini si Bianca Asuncion ug sa akong tapad mao si Celine Molera, isa ka estudyante, 24 anyos. Estudyante siya sa Sacred Heart School Jesuits Vocational Unit. Ug ako siyang interviewon sa iyang mga opinyon bahin sa mga niaging presidente ug sa atong presidente karon. Ang akong una nga pangutana, tatagbaw ba ka sa mga gihimo ni President Arroyo? Ano man? Wala, kaysa ginaingon nga ang kabataan ang pag-asa ng bayan, pero kulang siya o proyekto alang sa mga kabatununan karon. Mas hayahay ba imong kahimtang karon kay sa panahon ni Joseph Estrada, katong kang Fidel Ramos, Cory Aquino ug Ferdinand Marcos ug nanuman? Dili, kay mas pait ang among kahimtang karon. Sa una manggod na maba mang ang matrikula niya karon kay mahal kaayo. Dugay pa jud ka makakita og trabaho. Daghan man gani karon ang mga ni-graduate na wala siya puy trabaho nga masudlan. So dako na jud kayo ang atong population karon. Nya kinsa may labing maayong presidente nilang Arroyo, Erap, Ramos ug Cory para nimo? Og Marcos ug nganuman? Para nako si Marcos ang mas maayo tungod kay ang atong sa iyang mga pakapanahonan sa una, mas disiplinado manggod ang mga kabatanunan kaysa karon, kay mas tough. Mas less manggod ang mga krimen nga nahitabo sa atong nasod. Para nimo kinsa may labing bati nila kunya nganuman? Para nako si Erap ang mas bati kay gituboy siya gud sa mga katawhan unya. Giuna man gud niya ang
iyang kuan kaugalingong interes kaysa pagtuman sa iyang mga panaad before pa siya nilansar. Okay. Salamat, Miss Celine Molero. Nya alang sa COM26 kini si Bianca Asuncion. Kini si Bianca Asuncion na ako diri karon sa usa ka kantin sa Sacred Heart School Jesuits sa Mandaue ug nasa akong atubangan si Roslyn Rosco, 23 anyos, usa ka tindera. Ug ako siyang interviewon sa iyang mga opinyon sa mga niaging presidente ug sa atong presidente karon. Ang akong unang pangutana, Miss Rosco, natagbaw ka ba sa mga gihimo ni President Arroyo karon ug nganuman? Para nako wala. Nganuman. Tungod kay para lang sa kuwang opinyon, wala siya igong pundo para sa mga gagmay nga negosyante. Unya, mas hayahay ba ang imong kahimtang karon kaysa panahon ni Joseph Estrada, katukang Fidel Ramos, kang Cory Aquino o kang Ferdinand Marcos? Nganuman. Dili kay listo jud kayo nga among kahimtang karon kay mas mahal naman gud ang bayad sa buwis unya dapat siya gidungag nga value added tax or VAT nga mao ra man siya pun dili gihapon mapahimuslan sa mga kabos. Unya, para nimo kinsa may labing maayong presidente nilang Arroyo, Erap, Ramos, Cory ug Marcos? Para nako si Gloria. Nganuman. Tungod kay daghan na siya mga proyekto nga nabuhat sa atong nasod para sa mga kabos. Nya, kinsa may labing bati nila para nimo? Nya nganuman. Para nako si Irap kay tungod wala siya nakahuman sa iyang termino tungod kay iyang giuna ang pagpangurakot or ang iyang pagpangurakot kaysa pagsilbi sa atoang nasod sa laktod nga pagkasulti iyang giuna ang iyang kaugalingong interest kaysa silbi siya sa atoang nasod. Salamat ug alang sa kini si Bianca Asuncion.